okasyon, inak nga rod, ita ikansyon. Ipadas ko ang nagbakasyon, itinagapwat a poblasyon. Naranaak may sang okasyon, ti may sang organisasyon. Inikandak ti imbitasyon, tanaangay dakela punsyon. Syon, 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 balasang ti inda imensyon, ta isukan tay kumansyon. Kantaen na ngay dedikasyon, kada kami nga nakipunsyon. Kinigdayak daytay kimansyon, nayatrik nami nagkoneksyon. Binagusnak nga imbakasyon, napintas abalayda a mansyon. Syon, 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 napintas tunay a lokasyon, nagtateran balay a mansyon. Agbuy-buya ag ti telebisyon, ikalbit na ti injeksyon. Yakon masapul ti permisyon, kay sumeten ti nangimensyon. Gusto nga jakon nagprekusyon, ta nagmayat meten daytoy kondisyon. Nalanay berry is lumusyon, nalipatan na daytay aksyon, taidikwan nagkumbulsyon. Binalbaliwak to'y posisyon, rinapidok nga kinumbinasyon. Kunamlano mangururasyon, areng eng natay kasla ag kantansyon. Mas na iti injeksyon, na duma-duma a posisyon. Nalipatan na tay proteksyon, taidikwan nagpuntisyon. Kumadulat ta ti populasyon, tamadimet nga paaborsyon. Magustuhan dan tumet injeksyon, lalo tay 69